Sus, wag gid ay sulod. Hindi ko nalata. Hindi ko napanos. Otro. Sus, Ginoo ko. Kani? Sus, plastic in town. Aita. Ano man ka? Ay, te, wako'y bayad tuition niya. Ugma. Waka pa tuition. Nya, ang bugas na pa bugas. Wala na tayo para panihapon. Uy, niya lang to para paniudto na lang to. Sudan. Napay ginamos. Gamay na lang. Wapoy tubig. Sud sa baso. Wala na tubig, tiwing. Murot na. Naunsa naman taan ni? Ay, yasaon na taan ni. Unsa man kung buhato na para maka-sideline. Ah, sige lang. Sadlayan ko ron. 15 Nganin lang. Nagani mo utana. Kasi, ang itao niya ko ba? Inaha nga. Wala ko. Wala ka? Oh, Asan di ka? sadlayan ko ba? Magpa-buta-buta ko. Ganyan. Kinahanglan kinatukorta, no? Nangulan dahil sa ako dito. 60. Gusto po di kuan po? Para maka-apil ko sa kikutom mo sa ko, watay sudan, sige na lang tag-ginamos. Dapat akong beauty. Nganay na lang. Sige. Dili lang ka sa balay, ha? Kay ako na bahala. Ha? Sige. Sige. Lima ko. Kay, nanginahanglan kay may kwarta da. Yay. Na-ID kong dati. Yay. Hanap ko biktima hon. Tara. Manda ka sa akin. Wa min bamugas ron. Manda ka sa akin. Tara. Ay! Sorry! Wala ko kita ya! Tama din ang guwapa na pa rin tao. Wak naman rin ko. Isuglan ako sa cellphone. Isagol ito na ako sa kong lumboy. At ay nagduda ko itong bayana na pabutam to. Pero matay mo ikuha ito kong cellphone yun. At tukol ko ako ang pason. Ay! Yay! Tanay ni ron. Ano ni? Unsa man ni? Tabako man ni? Di ay cellphone. Panahon Miss Mampur. Basta nga, dili man ni hali ni oy. Saon? Hindi mahalin din, no? Di man ni mahalin. Sa paghalin ani? Ang paghalin, ana nga. Panahon pa mampol. Ikaw pabuta-buta, bigang wala ka. Buko mo. Sten, ug di pa ka gwapa ay. Namiag ni mo hagkag pa ayo. Bugtag ko. Uy, ayaw pihana. Naroon ako kwarta. Uy, patasa. Uy, ayaw. Naroon ako kwarta. Uy, ayaw. Ay, ito. Ay, sorry ah! Sorry! Huwag kong kita kayo eh! Kuya! Huwag mo yan ah! Uy! Hoy, ako man niyo! Huday! Haga! Maraming taon ko nito dagan! Atasa ay! Nananatay ikuan! Anak ko nakakita ng bagay! May just natin.